Hello guys, welcome to my vlog guys. Hello guys. Hello guys, good morning. Sayo sa Kabuntagon guys. Adong Sabado. Salamat ta guys kay miuwan. Miuwan ang ato ang lugar. Mura ka ginawa ag mga tanom guys oh. Ganahan man sila og mag-ulan. Disa kag bao asa ba? Tubo-tubo. Kada ni kag bag day. Nga ina ran alpin mga nas in na. Kinsa? In may wala mo itaw ni nanay. Man ba dyan laki? Magpiadon to sila. Tuwa pa daw man adto. Asa? Adto. Pela junior sila eh. Toto? Ha? Oh, toto tong lodyo. Mana man to? Bas muwer. Bert! Oh, asam day ka day? Unsa adlaw daran? Ay, Domingo daran. Ay, di naman ta kay boss adlaw. Bert! Oh. Di na mo tayo may bawas sa adlaw Domingo day ron Bert. Basta way kwarta di ta may numdog Domingo ba?
Domingo ting inom di ay. Ageh. Wala mo ko'y bawag ni Dunggo di sa Aladin, no? Se! Bisong re kuha ana. Jok-jok. Uy, ajuda. Ajo agi na kay kuan nang irua ka nang hiniktan manggod mo nang
Hmm. Kilas ka ay basta hiniktan. Daghag isda si Alex day oh. Oh. Mau sa ta? Oh. Ano juga di ka mahadlok pa akon re. Di ka mahadlok. Ha? Dog lover? Maha kuha nang iro manimhot. Hiryong. Basta magmudula. Sigol. Sa taon na no? Sibol asa mundag. Asa mundag usig. Basta hingaon ko nog iro tinuod. Mao. Tawag magugiro. Pasensya na mo guys, ug maro pilingaw nato karong adlaw. Ug ako mi yung guys. Bye-bye.